2,000 years later. Guys, welcome back to my channel. Simpling Bisaya Vlogger is back. So for today's video guys is gagawin namin ang pabubuhan challenge. So keep on watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe and comment down below guys. So watch this. A few moments later. You guys, na ako'y guest guys. Char, na ako'y guest no. So, ipakita na ako sa inyo ang guest guys. Look. Oh, my sis. Sister, so say hi to my vlog. Ayan, thank you so much nga. Thank you so much man nga ni support ka sa ako karon sa ako ang humuon nga videos. Ayan, thank you so much. So magsugod na mi karon guys. I'm all out of time cards. Ang pangutana. Kasi ako ngipon. Go. Kaduha. Kinsay ko toon. Ikaw Lukag. Puto nga kahagtod karon. So guys. Ay katalo. Kinsay. Hata mo sayaw. Sampol. Ginagawa mo. Yun naman yan. Dahil kay kumulo. Kisay wang saon. Kisay palahubog. Kinsay bog dalunggan. Oh no! Loh mo to ba dalunggan mo? So next. Kinsay tambok ninyong dua. Oh no! Next. Kinsay murag abat ninyong dua. Seriously, what the fuck are you doing? Ginagawa mo. Kinsay dakong kaon. Oh no! Manang. Butangin nag. Next. Kinsay itom og lubot. Oh no! Oy, buti ko glubotay. Go. Go. Later na kuya. A few moments later. Go. Ay, Oh no! Lubak nga ko na yun. Di mo ang full balls. Go. Kasi wala ligo. Uy, ikaw. Oh my God! Ligo. Nagula. Nang saan nang nagway. Oh no! Ginagawa mo. Next. Kasi bog ilok. Oy, ikaw na. Why down? Sige yun, nagtugma ni Manang. Go. Kasi marupok. What? Oy, ikaw marupok. Ikaw marupok. Ikaw.
Wala yung may patay. Lingko, nahadlok na iyang anak, guys. Nawag, ikuha na siya. Kaya unsa na daw dagway sa iyang mama. Ayan, guys. So, keep on watching lang, guys.Ag-ilaw na sila yung... Go! Next! Last question kasi way ligo-ligo. Oh my God! Gigising ito. Asa, garid ay. Okay. Ida ko ay mong mata mo. Binuang ba? Ginagawa mo. Wala kong nga dagawin. Wala kang patay nga. Wala bilari. So, okay, i-video sa nato, guys. I-video sa nato na. Thank you for nato. 1 hour later. Go first. First. Go, go, First go. ah. Second batch man eh. Second Okay, batch. go. Part 2. Okay. Round 2. Yan. Second. Okay, go. Daghan pa kayo. Go. Go. Ano sa English sa bird nila? Gum. Ano sa English sa bird nila gum? Bird na lang on. What? Why? Ikaw ah. Bird na lang gam. Ginagawa mo. Ang langgam ang balik ka. Wala ka. Ala. Next. Isa adlo ka no gwate. Good job. Go. Next. Kinsay palahilak. Ay, no, palailak. Tanan. Go. Kinsay likramador kung wala na iluto. Wala kay luto. Ang sumawan. Tanan. Okay, go. Next. Dito na, kuya ba? Go. Next. Kinsay tapulan. Go, go, go. Next. Kinsay hadlukan. Ay, hagap ka. Ginagawa mo. Go. Next. Now, answer. 3 plus 3. 4. 6. Bugo. Go, go, go. 10 times 10. Wala na dyan! Wala, wala, wala. Wala. Ginagawa mo. Go. Next. 10 plus 10. Pwede. Wala. Wala, wala, wala. 30 mo ha. 20. Go. Ano sa Tagalog sa in English? Oh my God! Ha? Ito Tagalog sa English. Go. Ano sa Tagalog sa kahoy? Oh no! Sabihan. Puno biyo. Bugo. Wala. Wala po. Daina sa tunla. Hindi ba nga kaupo? Next. Next. Ikaw ang kulbo. Ano sa in English sa... Ano sa Tagalog sa... English o Tagalog? Tagalog sa singot. Pawis! Oh! May taning nabuhig mo. Go. Next. Ano sa English sa baka? Ulat sa tao. Oh! 8 plus 8. 16. Next. Sunod. Kita may pantin yung dua. Seriously, what the fuck are you doing? Dua. Wait, naman. Naman, yun. Wala. Next, Kai. Oh no! Go.
5 minus 2. Next kay unsa English sa wati? Earthworm. So, thank you for watching, guys. Hope you enjoyed our video. Kanang kadyot ra, guys, kay saan man yung anak na hadlok na sa among backward, guys. Mura naman may patay nga wala na balsamar. So, thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Ayan.